Ayan na. Saduli kag mata, day. Pangailin? Ano kag mata? Pangailin? Saduli kag mata. Nasa to ko matanailin? Oh, lingkod. Uban ka na, ha? Good morning, Diyos Aliana. Saduli mata. Kaya mo kuron ng duty. Diyos sa ikit-ikit dyan na, ho. Magkudog min, Diyos Aliana. Uban ka? Nasa manailin? Atos kasagingan. Uban ka? Ha? Hi, si mo, mama. Hi, ma. Na good morning, ma. Mata na ba ka? Morning, ma. Morning, ma. Mata na ba ka diha, ma? Mata na ba ka diha, ma? Yes, Aliana. Kami lang duha na bilin dari sa bahay sa tatay si nanay. Kay wala sila. Nangaligo sila Nanay, dagat, ha? Love you, Nailin. Love you, day. Kisa ba ron? Dagan man ka? Isa, Nailin? Lita! Day, namainit na kagpalisal, day. O, panailin. Wa pa, pamaing labay pandesal. Alas 5 pa man ron. Nag-atang lagi tag labay pandesal mo labay. Nanailin? Atang tag pandesal. Ja. Adi atas bay ka ron. Mauban ka na, ho. Nasa Nailin? Ato lagi tas kuan. Nagingan. Uban ka? Tatong kantuan ba? Uban ko sa Aliana na, ho, na. Bitaw kayo nagkuhat ako kuan. Nagkuhat ako og mutik si Julia og nangumpra bas kuan sudaan nabay sindud sa baka. Gumingaw kag mamaday wa? Ha? Gumingaw ka? Ja, ang sasama muli. Miss ama mag-birthday natiri Nanay Helen. Ag birthday katiri December 3. Sa Nailin? December 3 birthday Tita Tiri. Dugan sila nanay og birthday Nailin. Akang nanay December 10. At ang tatay Nailin? Kang tatay July 2 dengan sila Kia. Apa? Kisa pa? At ang Uncle Roy Nailin? Inang Uncle Roy ikaw. Sa birthday Uncle Roy, April. Love you, Nailin. Love you, day. Naglulipap o dang violet. Bugni sa lulipap ng violet. Kaya di pa miskuan. Di pa tas karsada. Kaya katang lang dagmandisal. Habang naik bandi sa Nailin. Oh, wag pandisal. Wag maning labay. Wag siguro pandisal. Sa Nailin? Wag pandisal. Shout out de ko dihas Cortez. Nila Juan. Nila Rosemary. Nila Nailin. Love you, Nailin. Nila Gaga Esquadro, Cesar Nailin. Lilwin, o MJ. Kanang mas birthday nuwa, Nailin. December 3 kang Noah. Da nila ni Kling Kling. Nanay Manang Helen. Linda, Manoy, Nanay Helen. Noel, og si Tita. Good Nanay morning Helen. din tanan, ha. Love you, Nailin. Dabiday, Dia sa Garcia, Hernandez, nila ni Gomez, Nilda Capulco, og ni Herlin Antipas Gomez, og ni Kia. Good morning, dia. Nailin. Lingkod. Itong good morning si Kia. Nabay uban diha. Nailin. Si Kia, ulit ko nung ngari, kagibilang si Aliana. Dia. Nailin. Naman. Love you, Nailin. I love you, day. Gawan Bakas Cortez. Gawan Balas Garcia. Dari, wak na. Isa Aliana. Masa sa palit, Nailin. Pwede ko nung maglulipap sa dupaan sa anak sa pantang mama. Alit. Matara diha. Nag-tiktok ka mas alit. Kita ka. Nailin? Kita ka sa tiktok ng mama ali. As Aliana, nagikit-ikit. Si pangutanaw ko sa inay birthday. Kang Papa Gabriel makaroon, Nailin. Di uron ka Papa Gabriel. Wala kang Papa Gabriel. Ang birthday pa Gabriel, July. Ang birthday Uncle Roy, Abril. Ang Uncle Ludo, Abril. Agi mo, Agato, September. Ang tatay, July. Kisa pa yaban?
Katapurami, Mayo. Isa pa. Muna magida na. Muna lagi kang kuan, kang Janjan, Mayo pod. Katimunika, Mayo. Kaya Mario na ili. Okay, bawas kang Mario, kang Tijuli, August ka Juli. Kata Gigi, Niniro. Kung ati na ilin. Kata Esther, Barso, sanay? Ha? Nagwat ba yung satsi ng bata? Kanang, saan ba to? Birthdayhan, among gisgutan si Aliana, si Pangutaglay birthday. Akang Budoy, Enero. Akang Pitzoy, Enero pod, pareha sila. Akang, sa pa may mong ganyan, Ate Esther. Ang Mary Grace, October. Nanahirin. Sa pa iban, pangutan na. Kasi pa? Ilamili Rose. Okay, baw. Okay, Rose uban. Agang Rubilin, August. Agang Tire, December. A few moments later. Trabaho, ang labog na mag-ubos na mo na. Kami lampasan ron. Kay, kami labog na dapat likod sa kusina. Masindag na banak na lang ilas na lang pangkilid to Kami lampasan sa karon. Ang labog na Nalak. Kaning butas ng iso, butas ng turami. Hindi man kayo sila. Sigurado na. Ito ko muna kabuan trabaho. Nabunga na. Ito naghangat sa ani. Lugar kong pangawat sa butas. Ito yung butas na. May sounds. Kumbay ka na. Ano may tao? Iyo ko. Nasunata. Sa likod mas Romy.
Ang obi na. Hindi na pa yung nagpatugtog. Yung palang sali ko na sa bahay, nagkukalilig lang ng labunga na. Ang obi tuwa na nga guys. Puspit. Handak naman tamakon. Patuhod na magsagbot. Ang daan ng kwarto. Ako yung pasan doon. Ano sa kaday? Yan na. Ano sa ka? Ano ko? Ha? Hindi pa ko ang silpon. Sugo. Gubulan na. Wala po na ikuan. Manok. Ngayon, palit sa kung tama kay Damog. Galing sa kalimukon. Siruhin ako ni Gubada na. Siruhin ako no. Maintang di dimukon. Aw, bintang mo. Kuha ng tanong nga buwak na. Dahil na pagham nga ba color. Kanina, agluman ni kani. Kuha di ba ron? Nakapod na ka na. Kaya nga. Susi lagi kagipang od. Mali na makasusi ko og kanang wako trabaho. Na mga bagunin hang tinanom ni ang inatunang kuan kaninganin na ay ud ano mo lang makatanda dan di ka na kusbay di ka naman kong galampas ihangat ko init naman ang kuan di ada ko na pati kuan silom kaya hapon busog di na muuwan dubduban tong hang nilampasan kung di muuwan maglipod lagi muuwan mukha mo kaguan na kanina bago na pangatay pala ni kanina pinagpatugtog huwag tugtog daan eh balhin